Kini ang sinugdanan sa mahimayahon nga adlaw. Managway ni Jesus atong makita, dambog paglaom sa katuigan, sa iyang babalik nga napaabot. O kini ang sinugdan yan ang adlaw. Mga balaan, walay pagulan, wa matarok sa yutanon, mabulawan. Nagaluhod sila sa Kalbaryo, nagapadayon sa pagpanaw, nangita sa dapit, nagapahulayan. Oh, kini ang sinugdanan sa mahimayahon nga adlaw. Managway ni Jesus atong makita, dambog paglaom sa katuigan, sa iyang pagbalik na napaabot. O kini ang sinugdan yan ang adlaw. Kini ang sinugdan yan ang adlaw. Ang tulong niya akong magawin. Ang tulong niya kalipayanon ko. Dambog paglaom sa katuigan, sa iyang pagbalik nagpapaabot. O kini ang sinugdan yan ang adlaw. Kini ang sinugdan yan ang Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan karos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw mga kabaglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumpanya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Ubos ga kami sa kabuntagon sa imong mahigugmaong kalulot.
aron kami managmaya ug managkalipay sa tanan namong mga adlaw. Mayong buntag Toledo, mayong buntag Pilipinas, ug mayong buntag sa tibuok kalibutan, diin maabot ang atong pagsibya niining sayong kabuntagon. Mga kapaglaom, anian na usab kita sa atong programang Pamalandong sa Kabuntagon sa inyong paboritong istasyon 106.3 DYAM FM Hope Radio Toledo sa adlang Biyernes, Pebrero 23, 2024. Gikan alas 5:15 hangtod alas 5:45 sa sayong takna sa kabuntagon. Diin mag-uban kita sa pagtuon sa pulong sa Dios nga magahatag kanato og kadasig ug paglaom samtang ania pa kita magkinabuhi sa kalibutan. Ako si Kapaglaom Judy nga makauban ninyo sulod sa 30 minutos sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan sa dili pa kita padayon mga kapaglaom, akong ginatimbaya ang atong mga suki nga naminaw sa ilang tagsa-tagsa nga radio set o nagtan-aw sa live streaming. Si Kapaglaom Lino nga nasa Sangi nga naminaw sa iyang radio set. Si Kapaglaom Nate nga nagtungha sa CPAC kauban nila ni Rica May, ni Shendry o ang ubang pang mga pamatanom. Si Kapaglaom Alvin o si Angeline kauban ni Angel Nib nga anaa sa o atoa sa Kabangkalan. Si Kapaglaom Armand and Annalyn kauban sa ilang mga anak. Si Kapaglaom Regino o Lyrin kauban usab sa ilang mga anak. Kapaglaom Alan kauban sa iyang pinalanggang asawa ug sa iyang anak. Si Aner Jr. ug sa mga theology students nga naghimo sa ilang externship sa Adventist Hospital Cebu o sa Adventist Academy Cebu. Sila si Kapaglaom Jasser Daguhoy o ang iyang mga kaubanan. Maingon man usab ang mga accountancy student nga naghimo sa ilang on-the-job training sa AHC o sa Adventist Hospital Bacolod. Ang mga naminaw o nagtan-aw sa Negros Occidental o Negros Oriental. Sa mga iglesia usab nga naminaw nga sakop sa Western Cebu South District nga gipanguluhan ni Pastor Efren Ortiga. Ingon man usab ang mga listeners o viewers sa Western Cebu North District nga gipanguluhan ni Pastor Nui Pagunsan. Sila si Kapaglaom Hinli Ibo sa Tuburan, si Kapaglaom Bob Rituya sa Asturias. Ngayon man usab si Kapaglaom Ilay Carmilotes sa Balamban, sa Buanoy, Balamban. Si Kapaglaom Solomon Rosalita nga naa sa Ilihan ug sa tanang naminaw sa radyo ug nagtan-aw sa live streaming. Maayong buntag kanatong tanan. Mga kapaglaom, ang sentro sa atong pagtuon karong sa kayong kabuntagon atong mabasa sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10, nagaingon, ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi og sa pagkabaton niini sa madagayaon gayud. Magampo ta mga kapaglaom, atong iduko atong ulo. Gamhanan og mahigugmaon namong amahan, anak ka sa kitasan sa mga langit. Dahang salamat Ginoo sa imong mga panalangin nga igihatag nimo kanamo
Ilabi na gayud imo kaming gipukaw niining sayong kabutagon Ginoo gikan sa among mahinunokon nga pagkatulog. Samtang kami magahimo sa among programa karong sayong kabuntagon, among gihangyo imong balang Espiritu Santo nga mauban ka namo Ginoo. Aron ang among pulong aron nga among pagatun-an karong orasa mahimo kato namong gabayan samtang kami nagkinabuhi niining kalibutan. Hinot sa iloon yung mga sala na buhat ya kanimo Ginoo. Amo kining gilaumang madawat tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Hesus nga among maluluwas. Amen. Sa dili pa kita mo padayon mga kapaglaom, maminaw usa kita og usa ka matahom ug mapaglaumon nga awit. You spoke the words and all the worlds came into order. You waved your hands and planets filled the empty skies. You placed the woman and the man inside the garden. And though they found compassion in your eyes. Oh Lord, I stand amazed at the wonder of your deeds, and yet a greater wonder brings me to my knees. Lord, I praise you because of who you are, not for all the mighty things that you have done. Lord, I worship you because of who you are. You're all the reason that I need to voice my praise because of who you are. One holy night you brought the promise from a virgin, and promise grew as he revealed to us your heart. The enduring love displayed throughout his crucifixion, and in the dark you tore the grave and death apart. Oh Lord, I stand amazed at the wonder of your deeds, and yet a greater wonder brings me to my knees. Lord, I praise you because of who you are, not because of all the mighty things you've done. Lord, I worship you because of who you are. You're all the reason that I need to voice my praise because of who you are, because of who you are, because of who you are. Daghang salamat ni atong manindot nga awit nagihalad sa usa sa atong mga pamatan-on nga nagaingon niya because of who you are. So ang padayon kita mga kapaglaom, ang uluhan sa atong pagtuon mao kini ang magkinabuhi sa kadagaya or living abundantly. Nga kinutlo sa basahon nga in heavenly places.
ug ang teksto atong makita atong basahon paghusab sa Juan Kapitulo 10, versikulo 10 nga nagaingon, ako mianhi aron makabaton og kinabuhi. Ako mianhi aron sila makabaton og kinabuhi. O sa pagkabaton niini sa magadagayaon gayod. Walay sigpit nga kinabuhi alang sa usa ka tawo nga nagdugtong kang Kristo. Ang mga mahigugma kang Hesus uban sa kasing-kasing ug hunahuna ug kalag o sa ilang mga silingan ingon sa ilang mga kaugalingon adunay halapad nga natad diin ilang magamit ang ilang katakos ug impluwensya. Walay talento nga gamiton alang sa hinakog nga pagkatagbaw. Kinahanglan mamatay ang kaugalingon ug mataguan ang atong mga kinabuhi uban kang Kristo diha sa Dios. O mga kapaglaom na pasabot dinhi nga angay natong higugmaon ang atong kaugalingon ug atong mga silingan sa atong palibot. Kay aron naa kitay atong dalan instead nga higpit mahimo kining halapad ug makahatag ka natog opportunity sa pagpakita kang Hesus ug giunsa kita ni Hesus sa pagtipig ug paghigugma. So atong ma-share si Ginoong Hesus dito sa mga katawhan nga nagpalibot kanato. Padayon ka mga kapatulaom, buot sa Ginoo nga atong mahalon ang atong mga kalag sumala sa paghatag sa Dios ug bilin ini sa atong pagsabot. Sa paghatag ni Kristo og bili kanila. Nagpakamatay si Hesus aron pagtubo sa tao gikan sa dayon nga kalaglagan. So, sumala atong mabasa sa Juan 3:16 nagaingon, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Sa pagkaagi, iyang gihatag ang iyang anak nga bugtong aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mawala kundili may kinabuhi na walay katapusan. So pinaagi sa paghigugma sa Diyos sa kalibutan mga kapaglaom, iya gayong gihatag ang iyang bugtong anak. Aron kita nga mga tao nga mutuo kaniya, makaangkon kita og kinabuhi nga walay katapusan. Dayon atong kuptan ang atong mga kaugalingon, ingon nga usa ka pinalit nga kabtangan. So parehas atong panimalay mga kapaglaom, kung kita makapalit gani og mga kabtangan nga ilabi na gayud og mahal ang presyo niini ato gid kining ampingan aron magdugay. Atong mabasa sa Unang Korinto Kapitulo 6 versikulo 19 hangtod sa 20 nagaingon, kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga iya sa Dios. So mga kapaglaom, kay kita pinalit naman ni Ginoong Hesus, ato kanunay siyang himayaon sa atong tibuok lawas. Nga dili ra ba kay alang-alang nga bili kundi bililhon gyud ang iyang pagkapalit kanato. Ang tanang gahom sa huna-huna ug kalag ug lawas iya sa Ginoo. Ang panahon iya sa Dios. Atong ibutang ang atong mga kaugalingon sa labing maayong kahimtang kutob sa mahimo sa pag-alagad sa iyang buluhaton. Nga madugtong kanunay kang Kristo ug maghuna-huna kada adlaw sa bililhong halad alang kanato
aron kita mahimo nga pagkamatarong sa Dios diha kaniya. So angay nato huna-hunaon mga kapaglaom nga ang atong tanan atong gikan sa atong panahon, sa atong kaugalingon, kinanglan ato kining ididikar sa Ginoo. Ato siyang alagaron kanunay kay aron ang mga tawo nga naa sa palibot kanato makakita sa pagkamatarong diha sa Ginoo dinha sa kanato. So dili sa kini nato mahimo mga kapaglaom sa atong kaugalingon lamang kundi sa grasya sa Ginoo pinaagi sa pagpapuyo nato sa balang Espiritu Santo dinhi sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon aron kita mamahimong panalangin ngadto sa uban. Padayon ta, katong nagbasiyos ilang kaugalingon, ang mahuna-hunaon o mainampingon, dili makayahat sa ilang mga mata ngadto kang Kristo ang buhi na manluluwas, nga walay mga pagbati sa kahinuklog o labing lalom nga pagpaubos. So kinanglan mga kapaglaom ato kanunay ibutang sa atong panghuna-huna nga kita magpaubos kanunay sa atong kaugalingon ug mag-agad kita sa diktar sa Ginoo dinhi kanato. Ang kanunay nga pagtan-aw kang Hesus makapabuhi sa kalag ngadto sa Dios. Atong higugmaon si Hesus, atong higugmaon ang Amahan nga nagpadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan kay atong makita siya diha sa kahibulungang kahayag puno sa grasya ug kamatuoran. Nagpamatuod si Hesus niini nga mabasa nato sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 27 nagaingon ang tanang mga butang gitugyan kanako sa Amahan. Kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Mateo 11:28. Alang sa unsa mga kapaglaom, aron siya maghatag og mga gasa ngadto sa mga tawo, aron ilang ibutang ang tanan nilang gahom, ubos sa paghalad sa pagpahibalo sa kahibulungang gugma nga niini siya nahigugma kanato. So gipahat sa Ginoo kanato mga kapaglaom ang iyang gugma nga iyang naangkon gikan sa Amahan. Aron kita usab mga kapaglaom makapahat sa gugma nga atong nabatunan diha gikan kaniya atong mapahat ngadto sa mga katawhan labay na gayud sa mga katawhan nga naa pa sa kangitngit aron ang atong pagkinabuhi makaingon kita nga madagaya na atong kinabuhi kay kita naka-share sa Ginoo ngadto sa mga katawhan. Kung atong banaon ang tanan natong mga talento diha sa kahayag sa krus sa Kalbaryo, magkinabuhi gayud kita alang kang Kristo ug atong pasidlakon ang atong kahayag atubangan sa mga tao ang atong mga kinabuhi dili na gayud tan-awon nga sigpit. Sumala sa atong naangkon mga kapaglaom nga gugma gikan sa Dios, ato na siyang ma-share sa mga katawhan. So kita magkalipay nga ang atong mga agianan, ang atong mga kinabuhi wala na sa magsubay sa sigpit nga agianan kung dili mahimo na kining halapad ug ang atong mga talento nga gihatag sa Dios kanato ato nang mapahat ngadto sa mga katawhan. Ilabi na gayud mga kapaglaom ang atong talento sa una kitay talento nga gihatag sa Ginoo, atong talento sa pagwali kay aron ato siyang ma-share sa mga katawhan, mapahibalo nato ang mga katawhan sa nagpalibot kanato sa iyang gugma, dakong gugma kanatong tanan. Doon na kitay mga talento sa pag-awit. Ato kaning gamiton atong talento sa pag-awit sa mga awit nga espirituhanon
nga makahatag og paglayag sa Ginoo ug makahatag og paglaom ngadto sa tanang mga tawo nga nagpaminaw aron kadtong nabug-atan sa ilang mga lulan mga kapaglaom makahinugklog sila pinaagi sa pagpamati sa atong mga awit nga ang talento gikan sa Ginoo. Parehas atong nabatian ganiha sa ato nga naghalad sa iyang alawiton nga alang sa Ginoo aron ang tanan nga dungog ni adtong balaan nga o manindot nga alawiton makahinuklog sila mga kapaglaom ug unsa di ay kadako ang gugma sa Ginoo dinhi kanato. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Naingon man usab atong basta atong sa usa ka alawiton nga atong makita sa kuro sa alawiton atong nagiuluhan og ang kahayag nga langitnon. Kini siya nagaingon, iiwag mo ang kahayag sa mga gingit-ngitan. Kay adunay nagpanawag nga buot kahayagan. Sa pinaagi nat sa pagpasiga nato sa atong mga suga, mga kapaglaom, adunay mga katawhan, maingon man, naa sa mahigsigpit nga dalan. Ang atong mapasiga atong suga, ang ilang ka sigpit nga dalan nga gisubay, mamahimo ng halapad. Kay kini atong usa ka opportunity pod alang kanato nga dili na magsubay ang atong kinabuhi sa sigpit nga dalan, kundi magsubay na sa halapad nga dalan. Kay magpinaagi kang Hesukristo, magkinabuhi kita sa kadagaya. Nasab atong mabasa dinhi sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 16. Mao kini ang akong bersikulo mga kapaglaom nga akong nakatunan sa nag-eskwela ko sa gitawag nga Vacation Bible School. Nga ako kini kanunay gisulod sa ako ang kasing-kasing nga nagaingon diha. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong maayong buhat ug daigo nila ang inyong amahan nga naa sa langit. Ang Dios panalangin kanatong tanan. This is Kapaglaom Judy saying, fight all your battles with prayer. You will probably win. Atong pakigbatukan ang atong pakigbugno dinhi sa kalibutan, pinaagi sa pag-ampo. Kay sigurado gid kita nga makadaog niini. Una sa tanan, atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios nga daghatod natong kahigayunan nga makasidya kita sa atong programa karong sayong kabuntagon. On behalf of Hope Radio Toledo, akong gipasalamatan ang mga mosunod. Kapaglaom Pastor Charles Nogra, President sa Central Visayan Conference, Pastor Lillard Arangues, Communication Director magyapon sa Central Visayan Conference, Pastor Efren Ortiga, Station Manager, o si Kapaglaom Sir Ron Sheridan Gilaran. Ang ato ang nagdumala dinhi sa atong istasyon. Siya usab karon ang naa sa atong technical, ang atong mga media missionaries, sa tanan gayud nga mga media missionaries, daghang salamat. Magampo ta mga kapaglaom. Daghang salamat Ginoo sa kay gayungan nga imong gihatag kanamo kung kami nakasidya karong sa iyong kabuntagon. Hinaut among ang pulong nga among nabatnan
Makatunan karong adlaw Ginoo may silsil sa among pagsatagsa ka alimpatakan samtang kami magkinabuhi magkaabot sa imong ikaduhang pagwalik. Imong panalanginan Ginoo sab ang tanan nga listeners karong adlaw. Pailayo mo sila sa tanang matang sa disgrasya. Dahang salamat Ginoo sa pagtubag sa among mga pag-ampo ang kilang gilauman madawat sa ngalan o gahom ni Jesus kamong manluluwas. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsidya sa mensahe sa paglaom nga si Hesus Kristo mo balik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.